What's up, Darb? Darb, what's up? Nami diri sa Jinja, ilang tawag ulit. Nga, as ka mag-ampo-ampo ka with Japanese style. Then, mag-itsa-itsa kang coins dito. Then, yung mga tao kabisi, nani sila diri mag-celebrate og New Year. Every January 1. Tapos, napoy, magpalit kag mga yun ana mga naipakiling-kiling. So mo nilang tradition diri sa Japan. Tapos ka na nga hagdan, grabe kataas. O na mong giakyat, grabe kataas. Gaya na nag-live ko sa awan sa akong tita. Grabe kataas na hagdan. Pero dili ka kuanon kay tugnaw kay ilang panahon dili tao kuno singo. So sa karon asa na yun di siya asam tapaingan ron. Muuli nami manaog na sab kami. Oo, nanare ni anhiramid diri para mag-itsa og coins. Tapos manaog na sab kami. Tapos napoy sila ipapil diri ang ihikot-hikot diha ikot wala kung unsay pagpusanan nila pero something like wish or unsay tawag nila na. So ihikot na siya sa akong kasi na si Miho kay wala man mi piso, napili na ang wallet sa sasakyanan. Bali ang purpose day anang hikot-hikot anang mga papel-papel is something wish, murag good luck sa imong kinabuhi. Every year din na sila man sila og inani nga daghan kayo og tawo. So sa pagkakaroon is manaog nami sa among gisakaan gaina nga grabe kataas. So magkita ra kanta dito sa ligma kanaog nami ha. Bye. Nakanaog na kami sa pinakaunang hagdan. So napay ka part 2 to pero medyo mubo na sabog dili na kay kapoy kay palugsong man kami. Hello there. Then see ya. Finally, nakanaog na kami. Yes! Woo! Siya diri ang Udapita. Muna siya gitawag na Jinja moves. Kabala na dahil kung sa'y tawagan na Jinja moves. So, sa pagkakaroon is bakas-bakas may penang sasakyanan kay mangalit na ngaon pa. Hello there. What's up there? We are here at Jolly Pasta. So mga palutan dalawa adik sa picture. sa pangalan palang daan. Mga haon mo diri og pasta. Dili nang papilit. Mga spaghetti nga, mga kigwa. Isa sa pinakadugay nga mga kaon ka is maglantaw pa ka sa mino. Kaya wala pa kabalo kung unsay naa sa ilahang baligya. Ano ito ba? So kaya mag-take sila order kay magpislit-pislit ra sila ang calculator nila.
がお一つ、ジェラートがお一つ、ガーリックトーストの4個入りがお一つ、ドリンクバーが3つ、以上でよろしいでしょうか。ドリンクバーのご用意はこちらにご用意しております。 So, yung ginaon. Isa sa mga ganahan ako diri sa ilahang restaurant kay only drinks. Pwede ka mag-coffee, pwede ka mag-puslok-puslok diha sa mga ilang machine. Grabe ka high-tech. So kay ganahan makuha ni. Tapos kinahanglan mo tugma sa imong color sa imong butangan. So ganahan po ka, kung ganahan po ka og imong i-mix pwede ra gihapon. Pwede ra ka magtuslok-tuslok da ka equal unsay lasaan. Nabuang yung machine ka dali. So atong tilawan kung unsay lasa sa atong gipang mix. Cheers. Yes, na mong pagkaon. Salamat ate. Salamat karadyo. Salamat karadyo. Salamat kaayo ba? Di man siya motubang. Food. Itadakimasu. Nabot na ang atong chubade ang dessert. Wow, sugoy ne. Sarap. Ito tilawan kung sa lasa sa ilang dessert. Na siya sauce magamay. Mo siya o mango float na ito. Masarap ha. Sarap. Manamig kaon, busog na ko. Nag-uli na itong pala, minakitulog. Pero, bihay asa ka dali. Hindi ka pag-isay mga... Alright! Biyahe asa ka dali para makauli na siya! Yes! I'm home na. So mo lang to akong na-realize na dili basta-basta adto nilang shrine. Grabe katas kadaghan og hagdan nga kuan sa kunon. Pero worth it sab siya, pero daghan pay mahimo dito basta daghang tao. Sumurag tradition sab sa Japanese nga madto sila sa ilang shrine nga gitawag nilang jinja. Then mag-wish sila sa ilang kung sa ilang kuan sa ilang life nga bisag unsa kan nga wish. So mao lang to sa pagkaron og see you ug mapuhon.